natong tanan maigsoon. Doon sa ko ipaambit kaninyo nga usa ka mubo nga mensahe alang kaninyo ning taknas kagabhion o ang uluhan niini ang tibuok nga kasulatan gisulat or gituga. Apil na ba ang bag-ong tugon niini? Apil na ba ang New Testament? Kadaghanan mong sa mga Kristiyanos karon mga igsoon ang ilang pagtuo og kaluwasan nakasandig lamang sa New Testament, maunay kamaturan. Samtang ang mga apostoles nagsandig sa Tanak. Ang Tanak usa ni siya ka acronym nga buot ipasabot Torah, Nevi'im ug Ketubim nga sa atong nahibaluan mao nang gitawag og daang tugon. Nga sa ato pa daang tugon mga igsoon. Sumala pa sa 2 Timoteo 3:15, nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Sa panahon ni Timoteo, wala pa'y New Testament. Imana na to ang pangutana kaganina, kung apil na ba ang New Testament niining gitawag nga tibuok nga kasulatan. Kung balikon pagbasa ang 2 Timoteo 3:15 at 16, nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Kung usbon sa panahon ni Timoteo, si Timoteo maging nanani, wala pa'y New Testament. Kini maoy nakahatag kanimo kaalam o naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Mashiach Yeshua. Bersikulo 16, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Elohim og mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamaturan, sa pagbadlong, sa pagsaway, sa pagtudlo, unsaon pagkinabuhi nga matarong. 17. Sa ingon, ang nag-alagad sa Elohim masangka pag-ayo og maandam sa tang maayong buhat. Sa ato pa mga igsoon, ang pulo nga tibuok nga kasulatan, tibuok kasulatan walay maapil, wala maapil ni ana ang New Testament. Naa na ba yung New Testament sa panahon sa mga apostoles? Kung moingon ka nga naa na ang New Testament sa panahon sa mga apostoles, makabasa ka ba sa Biblia nga si Pablo nagbitbit sa sinulat ni Mateo? Naa ba'y history nga nagsulti nga ang mga apostoles nagbitbit sa libro ni Lucas? Sa ato pa, ang gigamit sa mga apostoles nga kasulatan sa ilang panahon, mao na ang gitawag sa Hebreo nga Tanak, nga sa ato pa daang tugon sa ato mga igsoon. Si Adonai Yeshua mismo nagpamatuod niya anang gitawag nga Tanak or daang tugon. Sa Lucas kapitulo 24 bersikulo 27, Lucas 24:27, o gipasabot ni Yeshua kanila ang gisulti mitungod kaniya sa tibuok. So nga ang kasulatan niya na apil ang New Testament. No, bot pasabot Tanak, gipasabot ni Yeshua ang ngadto kanila ang gisulti mitungod kaniya sa Tanak o tibuok kasulatan. Sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises sa ato pa Genesis ngadto sa Deuteronomio, 5 books. Ang unang 5 books sa Biblia mauna ang sinulat ni Moises. Gipasabot ni Adonai Yeshua kanila ang gisulti may tungod kaniya sa tibuok kasulatan sugod sa mga basahon mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. So wala diriing na mga igsoon nga sugod sa mga basahon ni Moises hangtod sa mga sinulat sa mga apostoles, wala. Hangtod lang sa mga propeta. Kay ang tibuok kasulatan nga gitawag na tugdaang tugon mga igsoon gikan dagin na sa Genesis sa sinulat sa 5 books hangtod Deuteronomio og ngadto sa mga propeta mo nang Tanak ngani sa Hebreo Torah, Nevi'im ug Ketubim. Unsa man ang Torah, balaod 5 books, Genesis to Deuteronomio. Nevi'im mga prophets og ang Ketubim mo nang gitawag na tog writings, mga writings sama na ng Esther, Salmo, Proverbs, Songs of Solomon o Ecclesiastes mo na mga writings mga igsoon. Ang Esther writings na. So mo nang giingon niya nga gipasabot niya kanila
ang gisulti may tungod kaniya sa tibuok nga kasulatan sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa mga propeta. Wala gyud ingna magsuon nga sugod sa mga basahon ni Moises hangtod sa mga sinulat sa mga apostoles. Sa ato pa ang kasulatan nga gisgutan diri mao gyud di ay ang daang tugon, walay labot ang New Testament. Pag magisgot ang tibuok nga kasulatan, walay labot ang New Testament na. Kay ang New Testament wala maapil sa tibuok kasulatan. Onya miingon siya kanila sa 44, versikulo 44. Onya miingon siya kanila, kining mga butanga maugayod ang akong gisulti kaninyo samtang uban pa ako kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga ginahisulat may tungod kanako sa balaod ni Moises, Torah, o sa mga sinulat sa mga propeta ni Biim, ingon man sa mga salmo kitubim. Mo na ang gingon versikulo 44. So, nigawas yun ang Tanak, mga igsoon, ang Hebreo nga paghingalan nila sa Old Testament or daang tugon nga Tanak. Balaod ni Moises, Torah, o mga sinulat sa mga propeta ni Biim, ingon man sa mga salmo kitubim. Wala ingna sa balaod ni Moises o sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo, o sa sinulat sa mga apostoles. Wala gyud mga igsoon. Sa panahon ni Adonai Yeshua, panahon sa mga apostoles, wala pa sila kaugalingong libro nga ilang sinulat sa ilang kaugalingong kamot. Sa ato pa, walay New Testament sa ilang panahon. Samtang akong usbon, kay subo mo kayo mga igsoon ang hitabo sa mga Kristiyanos karon. Ang daang tugon mao na hinuoy ilang gisalikway. Samtang nagtuo og nagsunod kuno sila sa mga apostoles ug kang Adonai Yeshua mismo. Unsay ebidensya nga ang Old Testament or daang tugon ilang gisalikway? Kung imo silang hisgutan magigsoon bahin sa balaod sa Shabbat o sa mga kapistahan o bahin sa mga hugaw limpyo nga mga mananap, dali kayo silang makasalikway. Pinaagis pag-ingon nga sa una ramana brad sa panahon pa mana ni Moises. Mao nay ebidensya nga inyong gisalikway ang daang tugon. Kay pag maghisgot ta bahin og balaod, bahin og mga kalanon, bahin og Shabbat, abdi kayo mong makapangatarungan nga sa panahon ramana ni Moises. Apan mahibulong sadta mga igsoon kay kusog sad sila mangobra sa ikapulo. Tithes sa ilang mga membro ginamit ang Old Testament daang tugon. Sa ato pa, ila din ang gihagpat-hagpatan lang ang Biblia. May mga portion sa Biblia sa daang tugon nga di nila dawaton, apan doon na po sila ipiborito kayong bersikulo sa Biblia nga maoy ilang itudlo sila mga membro o kana mao ang Malakias 3:10. Mahibulong kita maigsoon. Kaysa balaod, adlaw sa Shabbat, hisgutan mo sila bahin og Shabbat, musupak sila. Hisgutan nimo sila bahin sa kapistahan sa Adonai, Leviticus 23, moingon sila wala na. Maghisgot ta bahin sa hugaw og limpyo nga mga mananap, moingon sila sa panahon ra man ni Moises. So dali kay sila makasalikway ni ana mga igsoon. Pero pag abot ganig Malakias 3:10, moingon sila okay kay na, sikreto nas panalangin. So uban sa pagsalig nga kana maoy yawi sa panalangin, Malakias 3:10. Abdi kay sila mo gamit mga igsoon sa Malakias 3:10 bahin sa ikapulo sa tithes ngadto sa ilang mga membro gamit ang Old Testament. Kaya ang Malakias 3:10 Old Testament na, di na New Testament. Uban sa pagpasalig nga kana mauyawi sa panalangin. Sa laktod nga pagkasulti, ilang gihagpatan ang daang tugon. Kay mukotlo man sad sila panagsa ni ana basta muuyon sa ilang doktrina sama sa Josue 1:8. Ilan ang gitudlo sa ilang mga bata og mga pastor mismo nagmemorize niya ng Josue 1:8. Daghan pa mga libro sa Salmo nga ilang gimemorize, nga ilang gituuhan. So nangutlo gyud sila. Apan wala sila makasabot sa buot ipasabot ni ana mga kaigsunan. Kutlo sila Josue 1:8-9, ilan ang memoryado pero wa sila makasabot sa buot ipasabot ni ana. Kung nakasabot pa sila sa Josue 1:8-9, hagbay raunda nilang gituman ang sugog balaod sa Adonai. O ang labing paborito nila nga bersikulo sa daang tugon, mao gyud na ang gitawag Malakias 3:10. Nganuman, tungod kay mao kana ang tumong nila sa ilang pagtukod og relihiyon o sa ilang pagpastor. Tungod kana sa 10% ikapulo sa mga membro kay makadato man kana kanila.
Kung magpasabot sila sa ikapulo, adto sila mukutlo sa bersikulos sa daang tugon, dili sa New Testament, dili sa bagong tugon. Kay nasayod sila nga ang mga apostoles mismo, mga kaigsunan, wala mangobra sa ikapulo o wala mangobra 10%. Ang ikaduhang rason ngano nga sa New Testament sila nakapokus, kining mga Kristiyanos, ikaduhang rason nganong sa New Testament na sila nakapokus mo igsoon, tungod kay nagtuo sila nga diha ra nato makaplagan ang kinabuhi. Mauna, wala sila masayod nga ang mga apostoles nagwali bahin sa kinabuhi, pinaagi sa ngalan ni Yeshua ang Mashiach, daang tugon ang gigamit sa pagpamatuod. Dili ang librong Lucas, dili ang librong Mateo. Atong basahon, Buhat Kapitulo 28, versikulo 23. Busa nagtakda silag panahon sa pagpamati kang Pablo, og sa maong adlaw daghan ang miadto sa balay nga giabutan ni Pablo. Gikan sa buntag hangtod sa gabii, iyang gipasabot ngadto kanila ang mensahe o gipamatud-an ang mahitungod sa gingharian sa Elohim. O tanawa, naninguha usab siya nga motuo sila kang Yeshua, pinasikan sa balaod ni Moises o sa mga sinulat sa mga propeta. Tanawa, unsay gigamit ni Pablo pagkumbinse sa mga tao, pagpamatuod sa mga tao mahitungod kang Yeshua Misaya, mahitungod sa kinabuhing dayon, mahitungod sa kaluwasan, mahitungod sa pagka-Elohim ni Yeshua, mahitungod sa pagkamanuluwas ni Yeshua, mahitungod sa pagkamasyak ni Yeshua. Ang balaod ni Moises ang iyang gigamit og ang mga sinulat sa mga propeta, mga igsoon ang gigamit ni Pablo. Wa siya magamit og sumala ni Matthew, librong Matthew, Marcos, Lucas, Juan, sumala sa buhat, sumala diri kang Pedro nga libro, wala. Sumala sa libro ni Juan, wala. Walay gikoptan sila ng New Testament sa ilang panahon. Unsa nga kasulatan ilang gigamit? Ang Tanakh, balaod ni Moises o ang sinulat sa mga propeta. Munay ilang gamiton pagpatuo, pagpaila kinsa si Adonai Yeshua, mga kaigsunan, og asa makuha ang kinabuhing dayon. Karon sa ilang panahon wala gyud New Testament, mga igsoon. Ang mga pastor wala mahibalo nga ang pagtuman sa balaod ni Moises, ang pagtuman sa balaod sa Elohim, mao ang kinabuhi di ay, mga igsoon. Mao ni, mga igsoon, ang pagtuo kang Yeshua, ug ang pagtuman sa balaod mag-uban kana. Timan-ina ninyo, dili kana magkasumpaki aron di mo maglibog. Ang pagtuo kang Yeshua HaMashiach ug ang pagtuman sa balaod mag-uban kana, dili kana magkasumpaki. Pero samtang ang mga pastoron daghang nagbasag Biblia karon, nagkasumpaki, nagkadebate. Ang ug ang Misaya nagkadebate sa ilang hunahuna, wala magkauyon. Tinuod ka silang nakasabot sa Biblia o pangwarta ra gituyo nila. Kung ang mga apostoles nakasandig ang ilang kaluwasan sa pagtuo kang Yeshua HaMashiach ug sa pagtuman sa mga sugo ug balaod, mga igsoon, samtang ang mga Kristiyanos sa pagtuo ra sa Misaya ug gisalikway ang balaod, nagpasabot nga ang mga apostoles ug ang mga Kristiyanos dili kauban. Timan-ina, ang reliyong Christianity, ang mga taong Kristyanismo, ang mga tao, mga pastor nga mga Kristiyanos ug ang mga apostoles dili kauban. Kay ang mga apostoles, ang ilang kaluwasan mao ang pagtuo kang Adonai Yeshua ug ang pagtuman sa sugog balaod sa Elohim, wala magkasumpaki, nagkauban kana. Samtang sa mga Kristiyanos, sa mga pastor, nagkasumpaki ang sugog balaod ug ang kaluwasan ug ang pagtuo may tungod sa Misaya. Wa mo mahibalo nga diha sa balaod naa ang kinabuhing dayon. Atong basahon, Leviticus 18:15. Busa matngunin ninyo ang akong mga tulumanon ug ang akong mga sugo, kay ang magtuman niini makabaton og kinabuhi, ako mao ang Adonai. Kita mo? Leviticus 18:5. Timan-ina, basahan na og hinuktukig maayo. Unsay ingon sa Biblia? Unsay ingon sa Adonai? Dili si Moises ang gasulti, ang Adonai mo'y nagsulti. Busa matngunin ninyo ang akong mga tulumanon ug ang akong mga sugo,
kay ang magtuman ni ini makabaton og kinabuhi, dili maimperno, dili mamatay, makabaton og kinabuhi ang magtuman sa iyang mga tulumanon ug sa iyang mga sugo. Ako mao ang Adonai. So ang Adonai mao'y nagsulti, dili si Moises. Deuteronomio 32:46. Timanan na niyo. Deuteronomio 32:46. Itisok sa inyong kasing-kasing ang tanan nga gisulti ko kaninyo niining adlaw. Ipatuman kini sa inyong mga anak aron ilang matngunan pag-ayo ang tanan nga giingon niining balaod. 47. Dili kini butang nga katiaw-tiawan kay mao kini ang tibuok ninyong kinabuhi. Kuha nimo maigsoon ang Torah, ang balaod sa Elohim, dili di ay kini katiaw-tiawan. Ipatisok sa imong kasing-kasing, ipatuman sa imong mga anak, pamatngunan niya pag maayo kini, kay mao di ay kini ang atong kinabuhi, mao kini ang tibuok ninyong kinabuhi. Sa ato pa ang balaod dili di ay katiaw-tiawan, mao di ay kini mga igsoon ang atong kinabuhi. O gipamatud-an usab kini sa atong Adonai Yeshua sa Mateo 19:17. Iman ang bersikulo, Mateo 19:17. Bersikulo ang atong pasultihon, mga igsoon, dili lang katarungan. Mateo 19:17. Og si Yeshua mitubag, nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo? Usaray maayo? Ang Elohim lamang. Tumana ang mga sugo kung buot ka mosulod sa kinabuhi. Mismo ang Adonai Yeshua o ang mga pastor ni ining bersikulo nagkasumpaki na. Si Adonai nag-ingon, tumana ang mga sugo kung buot ka mosulod sa kinabuhi. Samtang ang mga pastor nagpunay pagsupak sa mga sugo. Unya nagwali pagyod mga igsoon nga wala nay sugo karon. Grasya na ta. Panahon pa na ni Moises ang mga sugog balaod. Mo panaywalis mga pastor Samtang si Adonai Yeshua nag-auhag sa pagtuman sa mga sugog balaod. Karon, kinsay imong tuuhan? Ang Misaya o ang inyong pastor? Ang sulti ni Adonai Yeshua, tumana ang mga sugo kung buot kamo mosulod sa kinabuhi. Ikaw pastor, buot ka ba mosulod sa kinabuhi? Tumana ang mga sugo. Ayaw isalikway, ayaw supaka. Kung gusto ka mosulod sa kinabuhi. Pero kung gusto kang mamatay sa linaw nga kalayo, padayon sa pagsupak sa sugog balaod pastor. Gisundan pa sa pagpamatuod ni Adonai Yeshua sa Mateo 5:17. Timan pong bersikulo, Mateo 5:17, ngadto ni siya sa unahan. Ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako oros pagsalikway sa balaod ni Moises. Ayaw ninyo huna-hunaa. Bisan sa paghuna-huna gidili mga igsoon. Maghuna-huna ka nga wala nay balaod. Agi sa likway na sa Misaya ang balaod, naghuna-huna lang ka na. Gidili na kay ang sugod diya, ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron sa pagsalikway sa balaod ni Moises. Pero unsay gibuhat sa mga pastor? Di lang kay dili paghuna-huna niya na, kundi ilagay yung diwali nga wala nay balaod. Ang Misaya yung nagtapos sa balaod, gitapos na sa Misaya ang balaod, maunay ilang wali mga igsoon. Ang mga pastor makasalikway sa mga sugog balaod ni Moises. Atong padayonon pagbasa ang Mateo 5:17. Og ayaw ninyo naa nga mianhi ako ros pagsalikway sa mga balaod ni Moises og sa mga pagtulon-an sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway nini kundili aron pagtuman. Aron pagtuman. Hinoon sa hustong kahulugan. Mo na giingon ni Adonai Yeshua, wala ako muanhi aron pagsalikway sa balaod ni Moises og sa mga pagtulon-an sa mga propeta, kundili aron pagtuman hinoon sa hustong kahulugan. 18. Timan ikini, samtang anaa pa ang langit ug ang yuta, bisan ang labing gamay nga kudlik o ang labing jutay nga balaod bahin sa balaod, dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Mga pastor, mangutana ko ninyo, naa pa ba'y langit ug yuta karon o wala na? Kung anaa pa, nganong inyo manggiwagtang ang balaod? Nangingon sa Biblia,
samtang anaa pa ang langit ug ang yuta. Walay bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud mahanaw, dili gayud sayloan, hangtod nga matuman ang tanan. Kay giingon diri manggon maigsoon, mao na gisulti. Pero ang pangutana nako, pastor, tan-awa kuno ang imong gitumban yuta na, og hangad aron makita nimo nga anaa pa day langit. Ebidensya na siya, pastor, nga ang mga balaod, nga ang balaod o tura, mga igsoon, nagpadayon pa di ay. Timan ina, pastor, nga ang balaod o ang tura nagpadayon pa di ay hangtod karon, samtang anaa pa ang langit ug ang yuta. Bisan ang labing gamay, mga igsoon, nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayod sayloan. Kita nimo, dili man gani pa sayloan, mga igsoon, niya imo na hinong supakon. Munay nakatoy-toy sa atong mga kaigsoon na mga pastor, dili nila sabton og maayo ang gisulti sa Biblia. Dili nila timan-an nga dili man gani pa sayloan, samtang naglungtad pa ang langit ug yuta, inyo na hinong iwali nga wala na. Ay hara mo pagwalig wala na ang balaod, ko ang yuta ug langit wala na sad. Pero samtang naglungtad pa kuno ang langit ug ang yuta, walay sayloan ana, hangtod matuman ang tanan. Wala pa gani mo makatuman, inyo nang gibiyaan, pagkabuang yun ninyo. 19. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamay nga bahin sa kasuguan, ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing ubos sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Pili ka, gusto ka mahimong dako o gusto ka mahimong gamay? 20. Busa sultihan ko kamo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kon ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Elohim. Kabubuton sa Elohim dining sugog balaod, mo nang giingon sa Matthew 7:21, ang sugog balaod mao day na ang kabubuton sa amahan. Kon ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Elohim sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga parisyo, di kuno mo makasulod sa gingharian sa langit. Versikulo 20 na siya magsuot. Tiaw mo na, gusto pa man gani di ay sa Misaya nga atong palabwan ang mga parisyo o ang mga rabay sa pagtuman sa balaod. Unya inyon hinuong giwagtang. Kumusta ka mo mga pastor? Kumusta mo? Dili ba nangandoy mo nga mosulod sa gingharian sa langit? Munay kanunay ninyong gibalik-balik og wali ngadto sa inyo mga membro. Pero unsay kondisyon ni Adonai Yeshua aron ka makasulod sa gingharian sa langit? Tumanang mga sugo. Dili ka mo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Elohim sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o mga parisyo. Pero kamo mga pastor, wala gayod magtuman, kundili puro pagsupak ang inyong gihimo. Mga pastor sa Christians, puro pagsupak ang inyong gihimo sa kabubuton sa amahang langit nun. Unsaon man ninyo pagsulod sa gingharian sa langit niya na? Nangandoy mo maluwas? Nangandoy mo gingharian sa langit? Gusto mong mosulod sa langit? Niya ang kondisyon na doon na Yeshua aron ka makasulod sa gingharian sa langit, magtuman kas kabubuton sa Elohim. Unsay kabubuton sa Elohim, mao ang iyang sugog balaod. Diri nimo masabtan nga ang mga sugog balaod di ay sa Elohim, mao di ay ang kabubuton sa amahang langit non dito sa Matthew 7:21. Dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo Adonai makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Ug diri sa 5 sa Matthew 5:17-20 gipasabot nga ang sugo di ay niya og mga balaod nga gibsugo ni Moises mga igsuon, mao di ay ang kabubuton sa Elohim. Hindi na nimo tumanon, di ka gyud ay makasulod sa gingharian sa langit. Munang ako nang giingon kaganina ba, mag-uban na siya. Ang pagtuo nimo sa Misaya, ang pagtuo nimo kang Adonai Yeshua, o ang pagtuman sa balaod, mag-uban na siya. Di na magkasumpaki, di na magkakontrahay. Kung sa may nakaon ninyong mga pastor nga inyo man ang ipagkontra, magkakontra din ang Biblia. Magkakontra dahil ang daang tugon o ang bang tugon.
Gubot pas lukot ang imong understanding niya na. Oh, namoy pangutana nga mo pasok dayon diri nako mingon mo. Dili ba brad nga ang balaod natapos na sumala sa Lucas 16:16 ug 17. Oh, og sumala sad sa Roma 10:4. Dili ba brad ang balaod natapos na? Oh, manay pangutana nako. Sumala sa Lucas 16:16 natos 17 og sa Roma 10:4. Oh, muna inyo ipangutanan nako. Nan karon atong basahon. Ang Lucas 16:16 sa Complete Jewish Bible giingon diya. Kay didto man gud sa mga translation mga binisaya, ang balaod ni Moises ug ang mga propeta hangtod lamang, gipakapinan og lamang mga igsoon. Pero sa King James walay lamang. Bisan sa Complete Jewish Bible walay lamang. Ang Complete Jewish Bible ningon, up to the time of Yukanan, there were the Torah and the prophets. Since then, the good news of the kingdom of Elohim has been proclaimed, and everyone is pushing to get in. 17, but it is easier for heaven and earth to pass away than for one stroke of a letter and the Torah to become void. Unsay binisihan niya na? Hangtod sa panahon ni Yukanan, dito ang Torah ni Moises, balaod ni Moises, o peta, wala ing nangahangtod ra dito. Diha gyapon ang Torah. Ha? Hangtod sa panahon ni Yukanan, diha pa ang Torah. Nag-exist gyapon ang Torah og ang mga propeta. Og sukad ni adto gisangyaw ang maayong balita mahitungod sa gingharian sa Elohim og nakigbisog ang tagsa-tagsa ka tawo sa pagsulod niini. Apan mas masayon pang mahanaw ang langit ug ang yuta kaysa pagwagtan sa bisan unsang jutayng bahin sa balaod. Piaw mo na maigsoon. Dili kas 17 dapat mo gonit. Ha? Nga mas masayon pa kuno mahanaw ang langit ug yuta nun ka sa balaod bisan ang gamayng bahin sa balaod. Mahanaw pa. Sayon pa kuno mahanaw ang langit ug ang yuta nun ka sa balaod. Bisan sa labing juteng bahin sa balaod, lisod wag tangon. Ngano man, kung nakabalo na mo, nagtuon lang mo Torah, unsa da ining Torah, unsa da ining balaod. Wa pa buhata ang kalibutan, naguna na ang Torah. Mga igsoon. Oh, Lucas 16:16 sa King James Version. Anitas King James Version. The law and the prophets were until John. Walay butengig only. Walay only ya. Were until John. Naglungtad hangtod kang Juan. Naglungtad pa hangtod kang Juan. Wala sabta nga. Wala sa dayo maglungtad. Human ni Juan. Wala. Since the time the kingdom of God is preached, and every man praiseth into it. And it is easier for heaven and earth to pass than one title of the law to fill. Sa ato pa di ay maigsoon, wala ing nga hangtod lamang kang Juan, kundili ang Torah ni Moshe og ang mga gitawag na tog mga propeta, mga igsoon, anaa sa panahon ni Yukanan kon Juan nga inyong hibaluan. Og sugod sad sa kang Juan, diwali ang gingharian sa Elohim. Nganuman, kay si Yukanan Hamatbil or Juan Bautista nga inyong hibaluan, siya ang unang nagwali sa paghinulsol kay ang gingharian sa Elohim haduol na. Sumalas Mateo 3:1. Siya ay unang nagwali niya na. In those days, Yukanan the Immerser came proclaiming in the wilderness of Judea, saying, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Tanawa, kinsay unang nagwali sa kingdom of heaven? Si Yukanan. Muna nga, ang Torah o ang mga propeta naglungtad hangtod kang Juan. Og sige kan pos kang Juan, Yukanan Hamatbil, giwali ang gingharian sa langit. Wala mingon nga kay giwali ang gingharian sa langit, nawagtang ang Torah. Wala mawagtang ang Torah. Wala mawagtang ang balao ni Moshe. Unya, gingon niya, repent. Ayaw kamo paghimo og conclusion mga igsoon nga mingon mo nga nawagtang na ang balaod sa pag-abot ni Juan.
kay ang wali ni Juan mao ang paghinulsol. Unsa may hinulsolan? Ingon siya repent. Ha? Unsa may imong hinulsolan? Ang sala. Nya unsa man ang sala? Unsa ang sala? Nakasabot mo unsa ang sala? Ang sala mao ang paglapas sa balaod. Nya karon unsa may hinulsolan nimo? Kung wa nay balaod, kung way balaod di way sala. Nya nganong pahinulsolon man ninyo inyong walihan? Nganong pahinulsolon man ninyo mga membro o kamo mga pastor nganong maghinulsol man sad mo? Asa man mong dapitan nakasala? Kung walay balaod. Ha? 1 Juan 3:4 nag-ingon, ang nakasala naglapas sa balaod sa Elohim, kay ang pagpakasala maoy paglapas sa balaod. Tiyaw mo na. Kung way balaod, asa makandapitan nakasala? So unsa day ang sala? Unsa hinulsolan ang sala? Unsa ang sala? Maong paglapas day sa balaod. Oh, Roma 4:15. Ang balaod nagdala sa kasuko sa Elohim. Apan kung walay balaod, walay kalapasan. Kung walay balaod, walay sala. Oh, mangutana ko ninyo mga pastor. Unsa may nganong maghinulsol pa man mo kung way balaod nga inyong nalapas? Ha? Nganong maghinulsol man mo kung way balaod nga inyong lapas? Kay ang sala di ay mao ang paglapas sa balaod. Ha? Kay kung walay balaod, walay sala. Nan karon, kung wala nay balaod, edi wala nay sala. Wala nay angay hinulsolan. O atong basahon sa Complete Jewish Bible. Anita sa Roma 10:4 sa Complete Jewish Bible. Kay dito man gud sa ubang bersyon mga igsoon, ilabi na sa King James, for the Torah for Christ is the end of the law. Dito muna ipagkasulti. Pero anhita sa Complete Jewish Bible, Roma 10:4, for the goal at which the Torah aims is the Messiah, who offers righteousness to everyone who trusts. Mga igsoon, muna na siya dito sa Complete Jewish Bible. Kay ang katuyuan di ay ug ang tumong sa Torah may igsoon mao ang Messiah. Mao day na ang buot ipasabot, ang katuyuan mao ang Messiah. Sa Hebreo man na siya may igsoon taklet hatorah. Ang taklet hatorah ang buot ipasabot ana nga tumong di ay na siya may igsoon. Tumong. Ang tumong di ay sa Torah mao ang Messiah. Sa 10:4 sa laing version ingon dire, for Messiah is the fulfillment of the law. For righteousness to everyone who believes. Kung imo nang basahon sa Hebreo, taklet Torah na siya magigsoon, pero ngit-ngit na, di takabasa kayo. Onya dire sa laing version, kay ang Messiah kuno mga igsoon, mao ang katumanan sa balaod alang sa pagkamatarong sa tanan nga motoo. Kay ang Torah from Genesis to Deuteronomio, ang tanang mga halad o ang mga tulumanon diha sa balaod, bisan ang mga kapistahan, nagtumong kang Yeshua mga igsoon tanan. Munang giingon niya, si Yeshua mo ang tumong sa balaod, dili kay didto natapos mga igsoon. Siya ang tumong. Unya, pwede rin pong dito natapos, pero wrong lang ang inyong pagsabot, kay paigmingong natapos na, di wala na. Mura mamug Muslim, mga igsoon nga, gipara, nakakitag checkpoint. Murag Muslim ba nga nag-drive? Nya kita sa checkpoint sa unahan. Ang marka dako kayo, stop checkpoint. Ang insige buhat sa Muslim, gipakusgan og dagan ng truck. Pakusog yung dua, way hununong. Di gukod sa pulis. Pag gukod sa pulis, giubertikan, di para. Ingong pulis na nganong kusog man kay kagdagan. Kung sa may nakita nimo sa dito sa Karsada sa Kartula, siya nasa layo pa ko sir, na nakita na ko ang stop checkpoint. Onya, kita man day ka, niya nga nung wala man kamuhunong. Naka-stop naman sir, stop ng checkpoint. Wala na. Muna iyang understanding. Muna siya muhunong kay stop checkpoint na ko, no? Wala na, stop na checkpoint. Wala na, kay stop naman. Mutong pakusog siya dagan. So, ingon na sa dusay ang atong understanding ba? Pag ingon dito, for Christ is the end of the law, imo dahil sakto nga wala na Torah. Buti pasabot lang nga ba nga diha kang Messiah, diha kang Yeshua HaMashiach, natapos ang balaod, ang katumanan sa balaod, ang tumong sa balaod, kay diha manggod kaniya.
Pero dili sabto nga natapos na, o ang natapos nga balaod niya na hindi kang Yeshua, mao ang mga halad sa dugo sa karnero, dugo sa baka. Kay ang iyang dugo mo may gipuli, ang dugo niya doon na Yeshua mo gipuli. So muna na nga usay masayop ang atong understanding. Pero diri gihubad og maayo nga ang Misaya di ay mao ang katumanan, mao ang tumong sa balaod mga igsoon. Ha? So mao na nga si Yeshua ang katumanan og tumong sa Torah. Dili sabton nga nawagtang na ang Torah. Og ato pa kining ipadayon sa sunod nga higayon mga igsoon, Am Yisrael kay mabuhi ang katawhan Israel. Baruch Hashem Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel, Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach, Baruch Hashem, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alaga diha sa Adonai, Matif Gideon Silva. Magaingon kanyong tanan nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman ini hangtod sa sunod nga mga higayon. Maayong gabi kanatong tanan. Baruch haba Bishem Adonai, dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa